Oh! Ano gipaw mo na radyo? Kisa'y tao riya? Nga nung gipaw mo ang radyo? Naminaw ko, oy! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng television. Di anam-anam mo pamatay ang mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan asa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon ni ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sila mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain, daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain, sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain, sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algin Abakita, spinner Nelson Tantano, recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Buhi paunta siya mano og nakita niya sila si Sixto Roger. Apan gitiwasan gyud siya og namatay. Pag-abot nila ni Teresa, mibiya na yon sila si Sixto Roger. Miulbo ang patulkar. Mitu ang luha ni Teresa nga nagsunog sa patay lawas ni Amado. Samtang ang amahanog anak, mibalik sa party sa ilang kaugalingon. Nakita usab nila ni Teresa ang nahitabo sa Presinto 5. Unya ilang giadto ang maguwang ni Amado ug mingaab kini niyang nahibaw-an nga patay na si Amado. Balik sa kaugalingon nila ni Sixto, gitubag ni Sixto ang nanawag sa iyang cellphone. Si Alan ang nanawag. Usa! Binuwag ka manong! O sige, patay na! Patay na lagi Papa Amado! Iambusan! Usa! Kinuok! Kinuod ba kinungalan? Ha? Patay na si Maria Amado? Ko! Ambil na imong cellphone, be. Hello? Lan? Diin magkaan ni balita, ah. Kinuok ko! Si Maria Amado, uy! Tuwa patingali sila si Teresa sa amo tira. Mahilig pa ibaw. Iambusan ang akong amahan. Patay na si Papa Amado. Tinuog gina ni balita, ah. Ngano nga malagi mi Baw! Wag ko tapat baw! Nagkasulti pa mis papa ni mo ganina diri. Oy, Lan. Jer, tabangi taon may ani palihog. Oh, Lan. Oh. Tabangan ta mo. Tabangan ka na mo ni Papa Sixto. Ambil ako cellphone. Ambil ako cellphone. Alan! Tabangi taon ko ninyo pa, Sixto. Pag ilang taong makatabang na ko nito mo na di kamatayan ni Papa Amado. Oo! Tabangan ka na mo, Alan! Tabangan ka na mo! Tabangi taon ko ninyo nga mailan na nagpatay sa kong amahan. Oh, Alan. Oh, niya kami sa Roger. Tabangan na yun na mo dong. Hello? Alan? Hello? So, Naputol. nahibaw na dahil siyas na hitubo siya. Nahibaw na! Naputol lang ang istorya ni Papa Sixto. May pasalig siya og si Roger nga mutabang nga rumailan ang nag-ambos ni Papa Amado at Emil. Dugalan. Dong.
Dili kung makadawat anong nahitabo sa mong amahan dong. Dili yun. Sige dong, mukuyog ko nila ni Teresa. At na mo patay lawas ni Amado. Sige, Tio Emil. Tanatis. Noy Emil, napangutan na ba ni mo si Alan kung may hinayon gid siya paglarka ugma? Uy, nalimot kong pangutan natis. Tana, Noy Emil. Hello, Mike Test. Mike. Ihayon na ko ang gamay ninyong atensyon. Thank you. Itugod ang gamay ninyong pasensya. Atong atong paglipay-lipay. Atong paglipay-lipay sa kasumarad. Sa adlaw na kong natawhan. Sa akong natawhan. Apan wag ko magdahom. Kaning kasumaran karon sa akong natawhan. May lamang pa na yung nag-uol karon nga akong gibati. Banagon ako. Atong ning pagsaulog nato sa kasumaran sa akong natawhan. Nagdugo ang akong kasing-kasing. Tungod sa galit na kamatayon sa labing suod o labaw pa sa kong igsoon ang akong pag-ila halit tawhana. Dili pandugay. Dili palagi dugay. Nagkadawat kaming balita si Roger. Ang akong anak. Mga akong anak. Nasiparin ako, Amado. Namatay kag ipatay sa usa ka ambos. Kali, hapit ka magtaran kini hanay kita. Sa akong kumpare kami tambong ginunta. Sa atong kalipayan, sa atong kabaya. Dili. Dapat. Tungod sa kabayong tao, puno sa kabayaniho ni Pare Amado. Dali, kinibibiyan. Aron pagtubag sa tawag sa iyang katungdanan. Sa tawag sa katungdanan. Sa tawag sa katungdanan. Sa tawag sa iyang katungdanan. Samtang nagpahingog siya dito sa ng presinto. Iyambusan sila si Pare Amado. O patay yung taon sa mga ambos. Pangutuguti ako nga maghangyong kaninyo. Taguti ko nga maghangyong kaninyo sa paglitong o pipilang ka mga pulong sa pagkampo. Sa pipilang ka mga pulong sa pagkampo alang sa kalang. Alang sa kalang. Sa mahal ko na kong kumpare, Amado. Sa kukumpare. Sa kalansamaan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Pare Amado, ayaw, pre. Okay. Gihagyo na ko ang tanan sa pagpadayon sa atong okasyon. Sorry kayo nga. Ano na po na mo ni Roger kay mo tanaw na ko sa binahala ko kumpare. Sa binahala ko kumpare. Sa binahala ko kumpare. Salamat. Pa. Tanaw na itong pataglamas ni Pare Amado. Okay pa, sige ta. Ay, kamu naman rin ha? Sige na, sir. Tanaw na namo ang pataglamas si Pare Amado. Sige. Busing. May tuyo tiga reski ko eh. Kikoy. Busing.
Happy birthday. Ba, mora na imong tuyo. Mugret akong birthday. Na ako'y importante kayong ibalita ninyong duha, Busing. Sulti ko'y, sa may balita. Ay, may mitungang nga problema. Unsang problema ha? Buhi na yung kauban ni Amado na karon sa ospital. O tuwasab ang patay lawas ni Amado. Nakasulti na kuno sa mga otoridad nga nakakita siya sa duha ka tao nga mipusil kang Amado. Unsa? Problema to na. Panagbit niyang mugawas na unta siya maroy ka sa patulkar. O nagayo pagtabang nato o niya ato siya gitiwasan, posible nga ang iyang kaumba na kita na itong duha, Roger. Problema to. Dito, magutang hasta ang kuyog ni Amado patay na sabdo. Nakuyapan ko no, pero nakasulti yun nga nakaila ko no siya sa duha ka tao nga mipusil ni Amado. Dayon nakuyapan. Pero critical ang kahintang. Naa sa ICU pagkakaroon. Problema kayo ni Pasixto. Patay kitang duhaan eh kung makasulti pag-usap ka ng tawana. Pawakin na lang mapatay sa siya. Pero sa man, labing siguro gwardyado nagmaayo ang SEO. Gwardyado na, Sir Sixto. Duha ka pulis. Naa sa pultahan sa ICU. Ano may problema? Unsay way problema? Unsay way problema? Natay mga tao nga para gasto, Pasixto. Musungkot na bisag mamatay pa basta makaserbisyo na to. Ay, kabala ka. Sulbad ng daan ka ng problema. Pero sa man, Ipasud na ko ang ICU. Dali o na, be. Pasixto. Kikoy, Busing. tao gargod susing. Magawat mis papa niya diris grahe. Oh, Busing. Pa, di pa tamo to sa ospital. sultihan na to susing kuno siya yung buhaton. Una tama to sa ospital. Huwag ka pa musulti kung saan pagpaagi. Kung saan pagpaagi. Kung baan ako na eh. Hidog ka ni unagod. Makapikal makang paminaw, no eh. Busing. Busing. Sing. Yan na si Susing. Bossing? Oh, happy birthday, sir. Susing. Pagkuha dito ng promis polis Kikoy. Oh, Busing. Susing. Bossing? Sudlo na yung mga ICU sa City Hospital. Patsyan to sa ICU sa mga. Why problema, bossing? Kano sa man? Karon gidayon, huwatas Kikoy. Isulob ang uniformis polis. Kinahanglan mas polis ka pang tanaon kaysa tinuod na polis. Why problema, bossing? Ako na may bao. Kinahanglan mo lampos ka yun. May pagmamatay na lang, bossing, kung mapatyas ko sa imong gisugo na ko. Good. Tuwa sa mis papasiksto sa maong ospital kay mutanaw mis patayng lawas ni Amado. Okay, bossing. Busing. Busing. Yan ang uniforme, Busing. Isulob na, Susing. Tana, pasiksto. Ayuha imong arti susing eh. Adto naman Roger. Oh, why problema, sir? Happy birthday, sir. Roger. Amado, huwag yung kumagdahom. Huwag yung kumagdahom na may tabo nili mo. Naibaw man unta ka sa imong trabaho. Kanugwa ka man magbantay. Tanawan ni Ron, patay ka na noon. Kuha odas taga punerarya si Noy Amado. Noy Emil. Sige. At timanan ninyo palihog ang pataglawa sa kumaghod. Ayaw na. Ayaw na. Kadiyat lang. Emil. Noemil, Sir Sixto, Sir Roger, paitataon sa netabo sa kong igsuhoon, oy. Pari Amado. Ginoo ko taon, pre. taon sa Noy Amado, oy. Noy Amado.
Saon taman, mao magyuning tao. Kuhaon na gani ang hinuwaman na tong kinabuhi, wagit tay mahimo. Iya na yung panahon sa kong igsuon. Hinayan-ayan ang tanan. Ingon ko, tinuod na ingon ko, tinuod na yung kinabuhi na to, Emil. Kung sa may pug taong sa kinugos. Nanawag ganihan na mo si Alan pero naputol sa lagi. Sa may iyang desisyon. Largar ba siya ugma sa Amerika? Nagkasulti sa Megania. Pero, ako kapangutan na bahin anak. Naglibog sa bang atong Alan. Muagi ang pulis. Excuse, muagi ko. Agi lang palihog, sir. Nag-alim-lemi sa kiyanan. Sir, kadiyot na, sir. Yes, sir. Kung sa development bahin sa ambos ni Amado, kini... Naglihok min tanan katulusan, sir. Nagkuming pagtuog, pagsarig ng madakpan ng kiyapo ng mga kriminal. Buhatagin na ninyo, ha? Sa labing dali, yun. Buhatag mis papa o ganti sa magkadakop sa mga kriminal. Hapit na, sir. Tinaganahibawa nagkaroon yung mga hikayuna. Matuma na ang inyong gusto ka mahita po. Good. Buhatag yun. Buhatag yun ninyo. Nag-abot sila si Sixto ug Roger sa ilang gisugo nga mo'y mopatay sa saksi nga naa sa ICU. Lisod masabtan kung unsa nga mahadlong kanak. Unsay desisyon ni Alan. Sunda ang uban pang mga sumpay ning bag-utang sugilanon nga raguluhan. Kagaw ni Kaig. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez, Direktor Aljid Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aguilos Hessen, ug laing dalit kaninyo sa Sopira Production Center.